Agosto 7, 2023, sa adlaw nga Domingo, ang mahimayaong pagkausab sa panagway sa Ginoo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Tapos sa unom ka adlaw, gidala ni Jesus si Pedro ug ang magsuon nga si Santiago ug si Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid. Samtang nagtan-aw sila kaniya, nausab ang iyang panagway. Ang iyang naong misanag sama sa adlaw, ug naputi ang iyahang bisti sama sa kahayag. Unya nakita sa tulo ka tinun-an si Moises ug si Elias nga nakigsulti kang Jesus. Si Pedro miingon kang Jesus, "Ginoo, maayo nga ania kita dinhi. Kung gusto ka, magbuhat ako dinhi og tulo ka payag, usa alang kanimo, usa alang kang Moises, ug usa alang kang Elias." Samtang nagsulti siya niini, usa ka masanag nga panganod mitabon kanila, ug unya usa ka tingog gikan sa panganod miingon, "Kini ang pinangga kong anak nga akong gikahimut-an, pamati kamo kaniya." Sa pagkadungog sa mga tinun-an sa tingog, nangahadlok sila pag-ayo ug tungod niini nanghapa sila. Miduol si Jesus ug gihikap sila. "Tindog kamo ug ayaw kahadlok," miingon siya. Sa paghangad nila, wala na sila'y laing nakita gawas kang Jesus. Samtang naglugsong sila sa bukid, gipinahan sila ni Jesus. "Ayaw ninyo isugilon kang bisan kinsa kining panan-awon nga inyong nakita, hangtod nga mabanhaw na ang Anak sa Tao." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.